Pag-ampo panahon sa bagyo, baha ug dili maayong panahon. Ginoo nga among Dios, sa tunga sa kusog nga hangin, ulan ug baha, nagadul kami kanimo uban sa pagtuo ug pagpaubos. Ikaw ang among dalang panan ug kaluwasan sa tanang panahon. Ginoo, panalipti kami ang among pamilya ug among komunidad gikan sa kadaot sa bagyo ug baha. Tabuni kami sa imong gahom ug hunongon ng pag-ulan kung kini makadaot. Ilikay kami sa landslide, baha ug uban pang katalagman. Palig-on ang mga first responders, tanang nagtrabaho sa kuryente, komunikasyon, ug pagpangluwas. Hatagi og kusog ang mga namahimong biktima og nawadaan og balay o hinigugma. Ginoo, ihatag ang kalinaw sa among mga kasing-kasing. Ayaw tugoti nga ang kahadlok mo mubuli sa among pagtuo. Tabangi kami nga magtinabangay ug magpabilin nga lig-on diha kanimo. Salamat Ginoo nga bisan pa sa unos, ikaw nagpabilin nga Dios nga nagabantay ug nagapanalipod. Kini among gyampo uban sa paglaom ug pagsalig. Sa ngalan ni Jesus, Amen.